Nagsadya lang unta ang mga miyembro sa pamilya kay Domingo ug adlawng tigpahulay. Apan, kalit lang naputos sa kalisang mga miyembro sa pamilya sa diyang kalit mihapak ang buhawi ug midaot sa ilang mga panimalay. Nakita og madungog ni James Steven Nervia Bautista ang mga residente nga nagsyagit. Samtang gikuso-kuso ang barangay Binaflores sa lungsod sa Senator Ninoy Aquino Sultan Kudarat. Alas 2:30 gahapon sa hapon. September 18, 2022. Human sa kusog nga hangin. Pipila ka mga balay ang naguba tungod sa kusog nga hangin nga matud pa sa mga residente usa ka buhawi. Upat ka mga balay ang hingpit nga naguba og usa ka school canteen ang natumba sa kusog nga hangin. Sa taho sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nangaguba ang balay nga ginapanag-iyahan nila Jojo Francisco, Willie Optional, Henry Baruga ug Tangkoy Mizon. Gipalit sa kusog nga hangin ang atop sa balay ni Bernaldo Paglinawan. Ingon man ang iyang pigiri samtang ang balay ni Norma Paglinawan natumbahan usab og punuan sa kahoy. Daghang punuan sa prutas nga ginapanag-iyahan ni Miko Junila ang nangatumba nga unta aduna nay mga bunga ug harbisunon. Nagpadala na og ayuda si Mayor Randy Isiha Jr. ug nagpahigayon na og assessment sa damyo sa lugar. Napasalamat ang mayor tungod walay naangol o namatay sa kusog nga hangin ug ulan sa ilang lungsod. Tambag sa mayor sa mga residente nga magmatyagon kanunay kung adunay kusog nga ulan ug hangin. Marvin Revilla, Newsline Philippines. Stay safe.